Sa usa ka gamay nga baryo, may usa ka bata nga ginganlan og Pedro nga malipayon kaayo kay aduna siya'y binuhing kanding nga si Manoy. Kada buntag si Pedro ug si Manoy magdula sa umahan apan usa ka adlaw nawala si Manoy ug naguol si Pedro. Man sa tibuok adlaw nga pagpangita nadungog niya ang usa ka katingad ang tingog gikan sa kalibunan ug sa iyang pag-abot. Nakita niya si Manoy nga nangaon sa mga dahon ug sa katapusan nalipay si Pedro kay luwas ang iyang higala. Nagtudlo nga ang tinuod nga panaghigala ay magkabilin bisan unsa pay mahitabo.